Department of Foreign Affairs nimando og mandatory evacuation sa mga Pinoy sa Yemen subay sa nagpadayong kagubot sa maong nasod. Si Maris Puyo sa report. Department of Foreign Affairs nimando sa tanang mga Pinoy sa Yemen nga mopauli sa Pilipinas subay sa nagpadayong kagubot sa maong nasod. Gikan sa Alert Level 3, gisaka na ngadto sa Alert Level 4 ang abiso sa DFA. Pasabot niini ipahigayon ang mandatory evacuation. Kinihuman gisalikway sa mga rebelde sa Arab country ang resolusyon sa United Nations Security Council nga itahan ang ilang gahom. Wa sa musugot ang mga rebelde nga buhian si President Abdurabu Mansur Hadi kinsa ilang gidetain. Matod sa DFA nga ang crisis management team gipadala na sa Philippine Embassy sa Riyadh aron mo-assist sa mga Pinoy sa Yemen. Nagsugod ang krisis sa Yemen niadtong Setyembre sa miaging tuig, diin ang mga militante misung sa kapital ug nakigbangi sa mga government troops. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.